sa pagsaysay sa history sa atong usa ka igsuon nga mugikan na ang obituary. Sister Alice? Maayong hapon sa mga igsuon ko, sa mga kapalantian sa akong nanay ug tatay. Maayong hapon sa inyong tanan, maayong hapon sa inyong tanan. Nagpasalamat ko dako nga bisan sa nagpasalamat ko karong taknahan nga naadi ay magkita-kita ng akong mga pamangkon, mga igagaw, tanan kaparindiyan din sa pili, tanan igsuonan sa mga Adventist, nga may mga nag-attend ay sila, doon ay sila pag hunahuna sa akong ginikanan nga maayo, kung sila kayo nakikuban sa ambok karong hapon na. Sa akong ang masulti ko lang sa akong inahan, among inahan, siya nag-adventist siya mga 1957 or 59 o wako kalimot kay siyo nag-convert sa akong amahan katong ang akong inahan sa pagka-convert na sa pagka-adventist mata ko to siya hantod nga nabautismohan siya hantod nga namuyo mi dinhi sa pili kami ang pinaka unang Adventista dinhi sa pili kag may pami. Karon sa kinabuhi namo nga usa lang may kapobre nga mga pamilya, nagkinabuhi kami og matarong pinaagi sa pagpasunod ug maayo. Ang akong inahaan ang masulti lang nako sa iya sobra sa kahimanggaon sa iyang mga anak, sobra siya kabuutan tungod kay daghan mi unya nakinabuhi lang sa among kapobrehon na buhi gihapon mi sa paningkamot sa akong amahan ug akong inahan. Nagmay pa ng akong mga igsuon ang dagko lang sa amo kaning duha sa akong igsuon nga si Manay panganay ikad matay man ang among panganay, kini si Manoy ikaduha ug ako ikatulo. Nung matay naman kaupat kay napulo mi ka magsuon, nabuhi ra gihapon mi sa paningkamot nila. Bisan sa unsa ka lisod sa among kinabuhi, basta do na tay Ginoo di ay dili ta kaayo palisdan sa atong kinabuhi. Nabuhi ra gihapon kita pinaagi sa pagpaningkamot ug ang Ginoo nagauban. Sa bisan unsa nga mga Kristohanon nagapuyo kanamo ang tuang Ginoo nagauban gihapon kanamo. Ang among inahan sana sa para tamalinto niya napangusawan sa akong tatay nga putid sa pili. Sobrang na siya kaayo inantuson siya sa among kinabuhi sa pagkamatay sa among tatay. 18 anyos na ko kag may pangako maigsuon tungod kay waman milain nga kinabuhi kundi mag-uma unya ang akong inahan sa paningkamot na buhi ra gihapon mi tungod sa bisan lisod do naghapon ang Ginoo naghapon uban kanamo aron kami mabuhi hangtod karon nga mga dagko na kami nalagas nami ang akong inahan nagkuan gyud na siya nga magpauli mi kay dito man mi sa Manila. Nya kadi ako mga igsuon gagmay pa ni dinhi siya ipa-eskwela hapon mi halos tanan mi naka-eskwela og high school wa na mi ka-eskwela og college tungod wa na mi amahan. Nagpadayon naghapon sa pagpaningkamot sa pagsimba sa adlong Sabado kay mo may gibilin sa among amahan nga pamana sa amo